Patrol. Dalan sa Purok 8, Barangay Dolores, Clarin, hayag na sa kagabion human gipangbutangan og mga solar lights. Ani ang detalye ni Johnny Tong. Misiga na ang Purok 8, Barangay Dolores, human mainstalar ang mga solar street lights pinagi sa proyekto ni Second District Representative Congressman Ando Waminal. Sa dugayng panahon, nanad ang mga residente sa pag-uli sa dili pa mosalop ang adlaw tungod sa kakulang sa suga. Apan pag-abot sa solar street lights, nahimong hayag ang mga dalan og mas komportable na ang mga residente sa ilang komodidad bisan sa kagabion. Sumala ni punong barangay P. Kalahat, dakong kausaban ang proyekto, ilabi na sa kaluwasan o karuhay sa mga molupyo. Nalipay usab ang mga residente tungod sa mas hayag og luwas nga palibot. Gilauman nga ang proyekto makatabang sa pagpaligon sa seguridad o pagpauswag sa kalidad sa kinabuhi sa komunidad. Pinagi sa alagang Waminal, padayon ang mga proyekto alang sa kalambuan sa mga komunidad sa ikaduhang distrito sa Misamis Occidental. Alang sa 1TV Patrol, Johnny Tommy reporting.